everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan. Nahihigayo naman oy. Gusto ko nga magkasulti ka mo sa akong hinigugma. Si Maris. Maris, pakigsultihin si Manoy Herbert. Ano yung asmano sa phone? Ambi. Hello? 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 Gi-off ko na. Di na ko gusto makapatid pa si mong tingog, Maris. Dili na. Diha pa gani to? Gi-off na lagi. Uy, basin og nalubat mo hinungdan nga naputol. Rudy. Lobat tingali. Dili ba lubat niya akong cellphone? Ang iya mo ay lobat. Mo inungdan nga, wa siya magatingog. Suwayan akong tawag. Si Herbert. Nipahiyong, pero kalit lang ang kisto mong naw. Ugapit na lang naruto ng buhok. Herbert? Oh, ano? Kaganina naman kong nag-obserbar ni mo. Upahiyom ka. Unya, kalit lang ang mukisdom ang dagway ni mo. Dayon naruto ni mo imong buhok. Awa. Mikato lang kas pa ko. Unsa? O bitaw nga ay nagatagig kahulugan ang akong mga liho. Basin og di ka lang mutog anak ko. No. Wa. Okay. May ihatag ko nimo. Unsa ka na? Kini Herbert. Pistola? Yes. Pistola. Gikinahanglan mo kini. Pero ara, Okay lang day nimo nga kutloon ang imong kinabuhi ug way igong ikapanlipod. ara. Kinahanglan nga aduna ka niini. Kay kundi, ayaw kog mahay, nga muhayad ka na nga way kinabuhi. Wa na gid makontak. Wala gid bay. Cannot be reached na. Na-off na tong iyang cellphone. Kinahanglan nga sa akong graduation. Naagid siya. Makatambong gid siya. Dapat lang. Siya gud nga akong pahinungdan sa akong kalampusan. Mao gid ba RJ? Aron sa ingon, makaingon sa si Kuya Herbert ba? Nga imo siyang gihatagan og bili. Dapat lang bay Rode. Kay si Manoy Herbert, automotive mechanic ra gyud ang iyang nahuman. Ug wa na siya mo padayon ug lain pang kurso. Kay ako na iyang giatiman. Kanas ang inyong graduation, RJ? May message. Kika ni Archie. Manoy, gusto ko nga naaga sa akong graduation. Fecha, Marso 24. 9 a.m. Kinahanglan nga naagid ka, Manoy. Kaya ang diploma nga akong dawaton. Halad nako nimo, Manoy. Please reply. Ang pa ba kong mutambong sa imong graduation? May lying message. Gikan gyapon kang RJ. Imo kining gisaad nako nga motambong gid ka sa akong graduation. Ayaw ko pakiasa. Miss you, Manoy. Gimingaw ka na ako nung
Yes. Ako giminga usap nimo. Pero wa ka lang masayo dong. Giunsa nimo pagkulis-kulis ang akong kasing-kasing. Oh, Bay RJ. Message. Salamat, bay. Basin og ni-reply si Manong Herbert. Oh, basada yun. Kung way kakulian, muanha ko dong. Miss you. Bati asang manoy, oy. Kinahanglan mo tambong yun siya. Sakto man yung tubag Bay RJ. Kung may kukulian, ni Asia. Maniguro unta siya. Bati man iyang tubag. Tanawa ka ta. Pagkadali jud nimong mahiubos. Ngan lang nimong bati ang imong maguwang. Unsa ka ba ya? Makalagot manggod. Sakto lagi na iyang gibahos nimo. Kung way kakulian, ni Asia. Kung dunay kakulian, usaw man yung pag-anhi. Musamot lang nga mahiubos ka. Maniguro siya. Unya, og dili madayon aw. Musamot nga masuko ka niya. Bahala nag-unsay kakulian, basta kay mo arigid siya. Sipyat na. Kung simba ko magbagyo. O di ba, way barko. Ug unya, wa sa plano. So man niya pag-abot. Magampo deta nga dunay bagyo. Ay dili man gani. Pero sabda ko imong Manoy Herbert good. Bati siya kung dili siya mutambong sa kong graduation. Kung dili gani siya mutambong, manluod ko niya. Bay Archie. May tuyo ka na ako. Tisoy mandirig ba? Doon na unta, sir. Masa ka na? Isulti. Sir, mahimo nga muli na ako sa makariyot, sir. Nga naman. Sa may hinungdan nga mauli ka man? Pista? Dili, sir. Graduation sa kumanghon. Ko. Okay. Wala problema. Tugutan ko ikaw. Salamat, sir. Pabahonan pati ka. Para sa happy-happy ninyo. Mo graduate maghanay mo manghod. Oo, sir. Okay, pabuta ko ha. May kuhaan ko. Sir, kadako man ano? Tinipsig ra ka na, tisoy. Ingon ko anak nga mo pangga sa akong mga tao. 50,000. Kumbati na ka na para sa inyong happy-happy sa imong manghod. Huwag sa inyong mga silingan. Kinahanglan nga doon na gituyokon. Doon na inasal. Salamat kay sir. Mubalik ka pa ka. Mubalik ko arang. Tabungan ko lang ang graduation sa kumanghon. Maglaom kung mubalik ka, Herbert. Nipasalig na ko ni Moniana. Ug ako nang tumanon. Oh. Nangkupaw ka man. Ang ako lang kun Kunonsa. magkita mo pag-usap o ang imong hinikugma. Unsa? Basin og magkita mo ang imong hinikugma. Ug malimot ka. Di ka na mabalik nga ni. Wa na siya, Ara. Wa na siya. Ado na na nag-iya kaniya. Ano ba? Naminyo na? Ambot. Nahibawan ako. May lain na siyang hinikom na. Ano ba? Sa ato pa. Desperado ka. Gitunan ko na nga kung kaukalingon sa paghikalimot kaniya. Gitunan pa. Nagpasabot nga. Wa pa siya mawasi mo una. Dili siya sayo nagalangkaton sa kong kasing-kasing araw. Herbert. Please. Sapta ko, okay? Okay ra. Ayaw ka bala ka. Naa ang tanan akong pagsabot, Herbert. Salamat. Salamat, Ara. Herbert. Salamat. Nisamot pagsurok ang akong dugo. Nga nakakita nila nga nagkakos.
Animal ka tisoy mandirigma. Wag yun ka mo patuo sa kung pahimang ni mo. Napalayan ni mo si Ara. Bisan tuod ug human na tagiabot ni Mr. Carpio. Pero ang akong pag-uyon na ara sa tumoy sa akong dila. Pero ilong sa akong dugan, nag-alintabo ang akong kalagot. Tisoy mandirigma. Adto ka na. O ara. Ihatod ti ka. Ayaw na. Mahasol ka na. Magmotor lang ko. Nanakoy kasabot nga motor ka na ako sa airport. Mao ba? Sige. Ato na ko. Bye-bye. Bye. Amping ka. Sure, Ara. Di may mong pasagdan ko lang siya. Sundan ko siya. Mas pasidong, aron makaabotan kita sa airport. Oo, Tusoy. Aron na yung motosiklo na nagsunod ka. Gusto kayong dagan eh. Dapat ka na mo ang nagsukit motosiklo. May gipunot ang nagpag-ride. Armas! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.